Hil gyapon ang kanang gitaro ka ng balay, hil gyapon na siya. Gipatag lang siya sa babaw. Hil na siya ngadto. Kinaubsan ta sa dagat na na. Ika na ning balaya, paingon nato sa dagat mga 500 meters or 400 na. Gikan gid din ning balay padungad to sa dapin sa baybayon. 500 meters kalayo. Ana gyud ma 500 or 400. Ada bana. Dias naging adlaw mga katropa. Nanagat ko diha. Nagat ko sa kuang kitang ana diha kanang may mga kan. Kanang may tulo ka buok nga floating cottage. Anya kay ulan-ulan man, nya kasugpong hangin. Padpad ni padungari. Pambot man akong gamit nga gitanggalag makina. Gimitan na mo bugsay og tukod. Kay isalig kay dool ra kayo. Terus kay kusog man day kayong kanang sulog. Niabot mi dire, niabot mi diha ay kanang nay mga bunso diha ana. Ipadpad mo ang pambot niya. Ang amo ang kitang nabilin didto sa kuan, nabilin diha na nabuhian na. Awa na mo makuha kay di na mo dag bugsay, bugat mang pambot. Ato nga amon lang giparking ang pambot na mo diha. Nadapita ang nay baybayon na nang nay bunsod. Mato pagkaugman na mo gibalik, walay kuha ay na siruhan gid. Siguro na unhan mi atong mga tao nga mananagat pod na ila siguro gibukad. Hindi kayong porma sa mga dagat dire kay ora siya ni sulod pa ingon na rin sa buntod oh. Ora siya nahimong dam. Pero dagat ni siya mga katropa, sumpay ni ngadto na adto ngadto sa laod na tara Isla Tintinan. Adto na dito ang kanina dito to kanako. Muna ang liti. Kitang-kita ang kadong hanap na kayo nga blow. Muna ang sa liti. Yuta sa liti kana. Sumpay na dito patuyok na dito sa tuyok na dito ng likod aning buntura. Unahan pa napay mga bunto diha unahan. Usa pang dagat pod. Diha na suba diha nga aning bukira kini dinhi nga bukid sa kuan. Diha nga bukid diha na suba diha nga mo dagayday ang ihang bukana padung sa dagat. Nay suba diha. Ana. Indot dito mis babaw kay kitang-kita jud kaya ng ang likod ani nga buntod kita pod pikas baryo na. Kita po na tanan dire. Para mga katropa, ako rang soroy akong mga anak dire, akong pamilya. Ay buntag sayo, walking pod. Nya ugma pohon, balik na po ko sa trabaho. Tayo motor oh. Nay motor patugbong ta atang tokan. Tugbongon gyud ang katropa pod. Liko nang ali mo kayo maklaro kay sa lipdas nga kahoy. Be matuno ka nang kan be, baboyer. Tara ta. Ay motor ta. Kugos. Nali na makita. Kugos. Dili kugos kay bugat. Nami yuta dia mga katropa sarto. Yuta sa akong papa. Ara to be. Anak-anak. Ara to. Asa to yutas akong papay? Ay to ara dito. Tara ta. Kanang buntura kani. Anak. Yuta na dia sa akong papa. Ubusan na buntod. Bakilid lang. Ada yuta sa akong papa na.
Hurot po daw mga lubi diha. Bagyo. Nindot na diha po akong plano na ko dihang yuta akoan. Babuyan. Ay, layo-layo sa mga balay. Plano ko diha babuyan ako. Yung kung babuyan pohon. Kung makakitag pohonan. Na diha. Kung ganahan mo mga katropa, palit yuta kani mayuta kani. Ana diha. Padungad to kanang nay mga lubi din kini. Nay patag diha. Nga dako kayo nindot kayo himuan pog farm. Baligya na diha. Nadir kay barato ra ang yuta diri sa mo Mga nakay 100,000 dako na kayo ng yuta. Pila na ka hektarya ng 100,000 diri. Kani mga yuta baligya ay ni. Okay. Ano may mumuyo diha kay. Malhin na mas patag. Kung nakay korta ni yung developon pareha ning gibuhatan ning balaya kortahan man kay nasa abroad ang tagiyan sa himo gid bisag buntod ang yuta ngani magporma ning yuta ngani ra gyapon mga yuta niya kani gibuldos lang na himong patag. Okay na mga katropa, ay buntag na diha. See you soon. Kung Mrs. Bye-bye! Anak si Chelsea. Bye-bye. Si Bibi Dilin. Dara. Hi. Nah, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, kuya. Bye-bye, kuya. Si Rinrin. Bilin na sila dire kay di naman pwede dalhan kay. Si Forest. Layo man kayo Cebu. Nya hasol kayo biyahe. Bilin sa lam sila dire. Balik na lang sila pohon kung paano pod kanang indot na pod ang pan ningawan na sad gayo kanila kanang silang pabalikon dito kaya akong pagmangkon magsakong ate. Okay, mga mga katropa itong ipokus og balik ang view sa kan ana anang view niya yan dia. Sa ate manligo kay gabot ha. Oh, bukid. Ligid ka darin rin. Nasya na patuyok. Manang bukid ha, abot mi diag pangaka sa na. Diha mi diha nagi katong nagkuan mi abot mi diha. Tong vlog na ko nga mountain climbing. Oh, mana. Okay mga tropa. Salamat sa iyong pagtanaw sa akong video. At nga mandutan mo ning view sa palibot sa mga lugar sa Lungsodaan, Mabini, Bohol. Okay, bye-bye. Like, share, and subscribe my channel, Ranpens channel. Please subscribe my channel, Ranpens channel, likes, and huwag kalimutan i-share. Okay. Bye-bye.